akong ipabot sa iyang ginikanan, si Inday Nora. Dawaton lang niya ang anak ko. Emosyonal ang residente sa Barangay 3 de Mayo nga si Linlin Francisco sa kalit nga kamatayon sa ilang kapitan nga si Oscar Dodong Bucol Jr. Matod ni Linlin, dili niya madawat ang gidangatan sa kapitan. Hilabi na nga dugay sab siyang nanarbaho, isip kasambahay ni ini. Nag-gold ko sir, oy. Dugay mo ko silahan niya. Ay, di ka siya. May gid siya sir, kano. O sa mga problema na mo, yamin ko tabangan. Kay isip na may miyang kong pamilya. Kay dugay mo sila ha. Dili sab madawat ni Margie Bunda nga silingan sa kapitan ang pagpusil patay kang Bucol nitong Martes sa gabi. Sumala niya mayong tao si Bucol ug daling maduulan panahon nga manginahanglan sila og tabang. Kanang maayo din siya sa mua sa tuang anak ug sa katong mga tabang siya ha. Natag siya sa punahan. Nang bilay ka istorya ni Kapitan Bucol at sa Kapitan Bucol. Nasyak sab sa kalit nga kamatayon ni Bucol ang residenteng sili sa kustudyo. Wala sila magdahom nga musangko sa imo niini ang kinabuhi sa kapitan. Sir Oy, nasyak panbay kay buutan man kung damong kapitan, Sir Oy. Kung sabi ka istorya, ana. Gani mo, gani na sa pindahan. Mukha, wala. Mukhang simple na tao. Wala, Jod. Wala good may nag-inspect, sir. Buutan mo kita, sir. Emosyonal sab nga nagpaambit sa iyang pahasubo ang usa sa mga follower ni Bucol nga si DC Jane Castillo, taga Barangay Cugon, Digo City si DC Jane ug midayo pa sa mismong balay ni Bucol sa Barangay 3 de Mayo aron makita personal ang sitwasyon sa lugar. Nasayangan siya sa kalit nga kamatayon sa kapitan. Matod ni DC Jane, ginasubaybayan gyud niya ang matag Facebook live broadcast ni Bucol hangtod sa ulahing live sa kapitan niadtong Martes. Sayang kaayo siya kay siya jud ba yan nga ingana di ang kalihukan sa Digos nga wala nakabalo ang mga katawhan ba. Nagtanaw jud ko sa iyang live. Dito na nako dili makaya tan-aw tong last na di ito niya ang dili nako malimta ni Kapitan Bucol. Kuan kay siya. Isog kay siya. Si Bucol tunay kapin 300,000 ka Facebook followers. Nailan ang kapitan nga dunay mga ginabatikos nga mga politiko ug personalidad tungod sumala pa sa anomalya sa gobyerno atol sa iyang mga live broadcast sa social media. Nagmugna na ang PNP ug Special Investigation Task Group kun SITG nga mututok sa kaso ni Bucol. Doon na nasay persons of interest ang kapulisan. Naglaom ang mga residente, higala ug followers ni Bucol nga dungan sa paghilom sa iyang tingog sa pagpadayag sa kamatuoran nga iyang gibarugan. Unta dili mahilom ang kaso sa pagpusil patay kang Bucol, mutumaw ang kamatuoran ug unta patas ang balaod sa paghatag og hustisya aron mapanubag ang responsable sa krimen. Nanumpa na kagahapon, Miyerkules Nobyembre 26, ang igsuon nga si Jeric Bucol nga first kagawad sa Barangay 3 de Mayo isip hulip sa gipatay nga kapitan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.